Hello mga ka-listeners, I'm back. The return of the comeback. So balik ta no. So si Kuan no, bagong listeners nga sige comment no si shout out no ni Kuan Linila Omega no. So kanunay gani siyang naga-comment karon no. Salamat kayo sa imong kanunay pagpaminaw no. Bagong listeners ni Linila Omega. Anya si Kuan pod si Edwin Pancho no, ug si Kaykay day mag-comment sila karon no, ug si Wildflower ug si Marlon Suko no, kay ginahan siya sa Maribel no. Salamat kayo no. Yan napay uban nga pa ko ka maglisod ko memorize no sa pangalan. Mao to nahinumduman ako no sa bagong listeners si Linila Omega, si Kaykay taw-taw din si Marlon Suko po no, magtaw-taw na sa ding listeners no. Pero nawahin si paminaw ning Maribel no. Og si Wildflower dugay na sa ding listeners no. Pero karon pa ko kubantay nga ni balik og comment ba no. So salamat no. Kay ang uban nga nangawa ni balik og comment no. Salamat kayo. Karon pa ko kubantay nga namalik og comment ba. Salamat kayo no. Nya chat out pod ni Kuan ni sa gula ni nag-comment sila pero silent listener no, si Ma'am Bell no. Si Ma'am Cecil Ruben. Kini sila Ma'am Life Journey ug si Ma'am Giselle no, ug si kanang singan si Isim no, ug si Ma'am Grace Blanca Flor no, ug sa uban nga mga listener sa una no nga wala na ko kabantay nag-comment ron pero hinaot nga maayo ra yung kahimtang no, ug happy gyapon ninyo kuan inyong Christmas o New Year no, Happy New Year no sa tanan no. Marlon Suko nga always pa-shout out no. Marlon Suko shout out ni Roger Belligas, ni Ongol Toledo Vlog, Miss Taya no, ni Angie de Vinagracia, ni Ma'am Miriam Lustria, Chirpar no. Pamilyar na kayo na ko nila mga pangalan no, nga sa mga niagi itong sige pa kung basa sa mga comment ba katong pa maguba akong usa ka cellphone no. So na-memorize na ako madugay gyud no. Kini sila nga always naka-comment no. Sila Maristel Humawan, sila Annalyn Samson, Annalyn Buates, sila Hector Talon, Juan Prince, sila Ronel Prasco no, always nagapaminaw no. Sila kinsa pa ba to? Limot-limot akong sugod sa Pantas Vlog ug ni Nistayap, Noel Urbano no, Vilmar J. Cañete, si Noel Estupito no. Nya pasensya kayo sa uban nga nalimtan mga ka-listeners no. Nalimtan ako no sa kadugay-dugay nang wa ko gabasa ba no? Kalimot-limot ako sa mga kanunay na minaw no. Morto mga ka-listeners no. Nya di lang sa ako tas una kong istorya ron kay magsuri-suri sa akong gamay. Kay medyo exercise ba kay wala ko kapangahoy ron, wala ko kapangahoy, wala ko exercise mo na lakaw-lakaw sa lang ko mga ka-listeners po, lakaw-lakaw sa ba kay wala ko kapangahoy kay na may baligya sa tindahan no. So ting busy po itong pagka-December ba no, mga nga palit talaman ko kay labong na apoy kahoy ba no, ka-relaxed kay sige mag-uwan mga ka-listeners no. Itong mga December sig ulan na may gani kanay baligya sa tindahan nga kahoy. So munang wala sa ko kapangahoy sa munang wala po exercise no, wala kay ko ipasingot munang maglakaw-lakaw ko mga ka-listeners, walking ba no, musudog mall bisag ko kayo paliton mo hapit lang gamay ba susuroy. Pero bugna po di ko panington man ato ko sa kalsada maglakaw-lakaw magbaklay mudog mall uri pa gawa sa nakoy paliton niya usakay nako pero ako'y paliton na maglakaw-lakaw rin para exercise ba. Okay mga ka-listeners, dito maglangan no, paminawan nyo ang part 9 sa Maribel sa kagabion. Ug karong mga higala dili ta maglangan niya ang sumpay ning atong sugilanon Maribel sa kagabion. Itong sakit na parang langit lamang ang pakiramdam. Unsa? Natultulan gid niyo ni Tio Lupe ang tindahan sa iyang phone pal? Oo. Ug naluoy ko ng Tio Lupe.
Nahugdan gud siya nga naibaw. Nga dili day buta ka ng Maris. Uy, ha? Kasalpahis ka na babayhan, ha? Nagurang nabita ko nga tawgan ka ng Maris ug kasabad. Tawag yun. Dili ba ayaw niyang gibuhat sa imong uyuan? Sige, ako nga doon si Tilope. Kaya nag-uuling taon to nga na-scam. Ay, lakaw-lakaw, ato-ato. Kaluoy sad, uy. Excited na rabakal nga maminyo na siya. Unya, mas kampak yun. Yo. Ano? O ba di ka matulog? Tiyo, ayaw kay palabi ha. Basin, mag-uulan ka ng Maris. Ora lang kung niubos niya gamay doon. Pero, ako nang pamatiyo ng iyang explanation, karong alaw na. May mo matingali nga emosyon tawgan, tiyo. Eh, alas 12:30 naman. Mura man o mahadlo ko doon. Unsa may mong kadlukan? Mahadlo ko nga may baho sa tinuon nga giilad kaya ko niya. Sige, tiyo. Tawag ka siya. Ako'y mamati siyang explanation. Sige na, tiyo. Tawagan si Maris. Nakonsensya na mahinuon ko sa kong gibuhat ni Leo. Ano bang nasod na sa to sa akong huna-huna nga batuhoon siya nga usa ko kaputa. Oh. Uy, siya na kang ginawag. Hello, Leo? Sorry kayo ha, pero wa sa akong huna-huna nga ilaron ka. Mahadlok lang ko nga sultihan ka sa tinuod. Mahadlok ko nga muaring ka sa bahay. Ikaw ba si Maris? Ni Andrew. Hello? Ikaw ba si Maris? Oo. Ako ni, si Maris. Kinsa ka? Di, magka si Leo. Hi na si Leo. Kinsa man ka? Kinsa man ka? Ihatag ni Leo ang phone. Ha? Nausam ka? Hello? Ano, naglos man ka niya? Kuan. Hello? Ihatag kang Leo ang cellphone. Ha? Abi na ko cellphone na ba? Usam man, ikasabang ka ni Maris? Hello? Maris? Hello, Leo. Kinsa man itong mitubag na ako? Kuan. Ang ako tong pagkumangkon, si Andrew. Sorry, Leo, ha? Anong giilad mo ko ni mo, Maris? Anong imo man kung patuo nga buta ka? Ha? Pot, sorry nga na makakuni mo, ha? Nasakitan ba ko sa imong gibuhat? Di na ba dahil ko ni mo mapasaylo? Sige. Pasayloon ta na ka. Kay nakasama sa kunin. Sa Dili Leo ang akungan, kundili Lupi. Hello, Maris. Nakamati ba ka na ako? Lupi ang tinuod na kungan. Oh, pasaylo asab ko ha. di ba saylo na ka? Parehas ng taganilan. Mao nga, patas na ta, di ba? Oh, mao. Sige, sige. Hindi ko na taong balik, ha? Migo? Ikaw lang ang higala yung tapita. Mao nga dili ba yung mag-away ta? Sige, makaman ka. Sige, Miko. Babay na, ha? Huwag sorry pag-usap. Bye! Bye. Dong. Laya ni eh. Uy, ala. Hain mo to sa dungan. Dingi ko dungan. O naman diskuluyo. Nabati na gyud ni Andrew ang akong tingog. Ug mura siya nagkailan ako. Pero dili mahimo nga magpaila ko niya. Di gyud mahimo. Malinaw na ang ilang kinabuhi.
ko sa sunod na magsulti ni Sir Rupe sa cellphone. Naunsa mo. Mula man, lupad akong kaagpaganoog na ako sa tingog na Maris. Parehas ko siya tingog og sultihan ni Maribel. Ngayon doon na sa doon ko ni Maribel. Naunsa mo ko. Malinaw nung malipayo ng unta ko bansa kong asawa. Pero, ngayon na ingon na ko ini. Gibati ko na kanina nga si Maribel ang kasulti na ko sa cellphone. Pero Maris ang iyangan. Dili Maribel. Bro, sama ka? Kalit mo lang kagawa sa kulayo. Hinta ko ni mo. Di lang ko gusto nga makadisturbo sa inyong panagsulti, Tiyo. Unya, unsa naman? Nakasulti na mo maayo? Napasabot na ba kaniya kung nganong ipatuo kaniya nga butas siya? Oo dong. Kalit lang ko nung misantop siyang unahon na, pero nag-uul ko dong. Tiyo, unsa ba yung pagbilan? Nagkasulti na noon mo atong si atong Maris? Bago ko na noon ka. Isa may dili bagoon na dong. Nga migo naman yung sangpit na ako. Migo? Migo! Kalit kong mihanap nga kung pananaw nga namati niya dong. Uyap naman unta mi. Pero ano, kitawag naman nung kuniyag migo. Ita. Basin, baon na yung garahang itawag din mo. Lain gidong, lain yun. Ikulbaan ko sa tunong sa iyang sinultihan. Ikaw sab, kalit mo siya kanahanaw eh. Kalit mo kami gawas. Anong mura man kag nakulat ka ganyan pagtubag niya ni Maris? Anong sama ka? Wa man Tiyo. Ako na sab siyang gisultihan. Naglupig yun ang tinuod akong ngan. Muna dong, Andrew. Maayo noon Tiyo. Wala man siya nang magpuyo mo sa bakak, di ba? Unya. Unsa man? Doon na siya ugma sa tindahan? Hindi tamay mong muduol sa iyong tindahan dong. Masako lagi yung mama kung makikimigo siya. Mga tingali nag-iilad ka niya. Aron di ka mato sa tindahan. Oo, tingali. Basta na yun. Maglibog ko sa iyong rason. Tiyo, iyon na lang. Ugma, balik ko na ito iyang tindahan. Ug magpaatbang lang ta. Maniyod lang ta. Sige. Ugma Tiyo, sa alas 7 sa gabi, magpahipit na ta sa iyang tindahan. Maribel, unsa man? Bilig yung ka man ninda karong gabi. Di lang mo na nga. Lain mo lang akong lawas. Sige, dinhi ka lang ha. Oo, ma. Sige, ato na ko. Dili mahimo ka malinda ko karon. Kaya tingalit mo balik si Lupe dito. O niya naasap si Andrew. Ani na lang ko sa bahay. Dili mo lang nakita si Mama. Asan may sa demong do, ha? Balik ko ng kusmarisma. Ako na siyang uban ng lula. Love? Kung nakita na ni mong babayhana, pahimang nung ikit siya ha. Nga dili pasakitan si Tiyo Lupe ha. Usa na sa akong tuyo, love, nga uban ko karon. Tiyo, ako li drive sa auto ha. Aron matawagan mo si Maris. Tiyo, tawagan na si Maris. Ina nga mo, adto ka sa tindahan. Oo. Ngano ka ni Dono? Kulbaan ako basta mudayal na ko sa number ni Maris. Tiyo, ayaw pa daan ang tulbakulpa. Kinalaman siguro ni mo nga matuba na sa nimo karon. Ibagting na dong. May tutupagon ko na ni Maris na, dong. Hello?
Maris, wala may karoon sa tindahan. Huwag ko karon sa tindahan. Hain mo di karoon. Diara ko sa bahay. Wala na lang ko sa inyo. Sige na. Hain mo ka magpuyo. Kay mana ako. Di ako sa ibabaw sa merkado. Sa puting karaan na bahay sa barangay Busay. Naa ka magpuyo diha? Oo. Nagidusara lang ang mga bahay. Busaka ka. Sa tuo, makita ni mo ang puting bahay sa bugtod. Sige. Padaong namin diha. Bye. Hello? Maris? Hello? Unsa naman tiyo? Moadto tas barangay Busay dong. Tuwa dito magpuyo si Maris. Sige tiyo. Ato tong gasong ka ng iyang address. Dong, gikulbaan mo kung may dong. Mura mo ko ginirbios dong. Tiyo, ayaw kulba-kulba diha. Ang importante, na makatultol ka silang bahay mismo. Aron adto na ka dito mamisita niya. Pero, mura man og doon naging problema si Maris dong. Wow, saan nga kinahanglan magkakita mo karon? Aron may bawaan nimo ang iyang mga problema tiyo. Ug matabangan nimo siya. Sige, bahala na lang ni. Sa Busay ito ilang bahay, no? Oo, dong. Puti o karaang bay. Naunsa man ko. Nganong nasulti man ako ni Lupi kining among bahay. Ang ako lang kud mo anhigit sila. Pero kinsa man kay iyang kauban? Ay, kalain sa kong gipati, oy. Mura man og mapungog ko sa kakulpa sa kuntukan. Nagbasol na noon ko nga akong nasulti nila ang akong address. Ay, naunsa man ko. Di man ko makatugawa pa din sa bahay si Andrew. Ay, nialagi ka sa sala, sinde. na di ko makatog lila, oy, kikulbaan man ko. Ano ikulbaan man ka, ha? Wa pa magkod mauli si Andrew. Matawagan man sad nimo siya. Di lang sa lako sila sa mukon sa ilang lakaw lila. Ay pasilan, ginisyo Lope nimo. Daghan gyud kayong napagan anang iyang gugma-gugma. Ay lula, sagdi lang gud. Kinahanglang maminyo na gid si Tiyo Lope man sad gud. Mao masinang akong ginona. Gusto sa kong makakita na sa akong apo, anang anak yun ni Lope. Niyan ta tiyo, nagtungas ta. Dong, usa ra may puting bahay sa ibabaw. Kana ramang nagbuntaog sa ibabaw nga karaang bahay. Pangitao na to ang likuanan, paingon diha dong. O tiyo. Uy, wa ka ta masaag dong. Nga naman tiyo. Dako makay ng puting bahay sa ibabaw. Mao man kana yang gisulti. Dakong bahay nga puti o nya karaan. Mao no na iyang gihulagway. Oh, naay kasada pa ingon sa tuo. Mao tingali tiyo ang kasada pa ingon sa bahay nga atong nalantawan sa ubos. Maayon ta kundi na lang sila mutayon og anhi. Kikulpaan man gyud ko maayo eh. Nakasiguro ko nga si Andrew gyud ang kaupan ni Lupe. Pero unsa may akong buhaton kung magkaatupang nami si Andrew. Kinervyos sa maninoon ko ining akong gipuhat oy. Nagbasol na noon ko na akong gisulti ni Lupe ang akong address. Manamin kong balik. Akong siguroon nga way natangtang nga foundation sa akong nahong ug kamot. Mag-retouch kong daan. Naana. Nagka-retouch na ako sa akong makeup. Ay! Ang akong cellphone. Kinsa man ka nga nawag? Si Leo na. Noy Lupe di ay. Hindi na lang ko mag-noy niya. Aron di ko magkapuang-puang. Hello? Lupe? Niya nami sa gate sa karaang bahay. Ha? Naana mo sa gate? Naanakit mo sa gate? Oo. Umaris. Na nami sa gate. Nagpark mis kilid.
Layo pa man ang inyong bahay sa gate. Pabuta lang ko niyo diha. Pero kinsay ka opening mo? Ang akong pag-umangkon, si Andrew. Ha? Carlo ka, dili ni tabian ang akong pag-umangkon. Makatago ng sikreto. Maayo hinuon. Sige, muadhan ako. Bye. Bye. Dong. Makita na gini mo si Maris, Dong. Makaingon yung ka. Nga swerte ko kung maasawa na ko siya, Dong. Ha? Ano sa mga Dong? Mura maganiyag gitook. Mura magay-tingog-tingog. Ano sa ka ba? Excited sa ko sa inyong pagkita, tiyo. Kinahanang mapaila-ila sa bakandaan, Dong. Kay mga asawa ko ini Maris, Dong. Mau magiging na imong tuyo din ni tiyo. Kinahanglan maminyo na jud ka ni tiyo. Mugawas na ko. Pahala na lang ni. At tubango na nako sila si Lupe ug Andrew. Kapugnaw sa hangin sa kawas. Naanay, duha ka anino sa gate. Sila na kana si Andrew. Nana siya, Dong, Nagpaingon siya din, Dili ba magklaro iyang naong tiyo? Kaya nag-jacket man siya nga dunay hood. Gitugnaw tingali na siya, Dong. Dong, sa imong una-una, Dong. Maminyo nagka ko ini, Dong. Oo. Maminyo na jud kay ni tiyo. Ayuha lang yung diskarte. Tabangil siya ko, Dong, itaw. Ibaw naman ka na ko nga. Watang ko'y alamag sa babae, Dong. Ako'y bahala, tiyo. Sundan lang akong tambag. Kinalang mag-amping ka sa imong isulti. Ni ana siya, Dong. Mayong gabi, Lupe. Mayong gabi, diha. Ang iyang naong. Siya pa ang imong kiingon nga imong pag-umangkon? Siya, Maris. Mayong gabi diha. Maris. Mayong gabi sa Andrew. Dali, dayon mo. Suot mo. Ug sunod mo na ako sa bahay. Ipalihog na kong sira sa gate. Ayaw lang ilak. Andrew, ano mo ka di, mura makagiugbok. Ha? Kuan. Dali, pasundon tan niya sa bahay. Nasa ilang bahay ni, sa kabaw, Oo, tiyo. Tara. Magsunod ko ni mo. Kinahanglang dili ko maila ni Andrew nga ako mao si Maribel. Magpakamaris na lagyan ko sa iyang atubangan. Dali, suod mo sabay. Dako agud inyong bahay, de Maris. Kabilin kini sa kong amahan. Andrew, dali, suod mo. Lingkod una mo sa sala, ha? Kuhaan ta magmainom. Unsa inyong gusto? Kape? Okay rin ang kape. Sige. Ang inukan. Ang inulaktan. No. Sama dito, Maribel. Andrew, naunsa mo ka? Ha? Magsige mo kag tutok ni Maris. Ayaw taong kong ilogi dong, ha? Doon na 20 taon kay asawa. Ha? Kiman ina. Mura magkag nausab pagkakita ni Maris. Wara tiyo. Parehas lang siyang lihok sa kong kaila. Kinsa sa kaila ni mo ang parehas ni Maris dong? Kinsa? Ha? Ang akong classmate sa una. Si Carla? Ha? Oo. Uyab na nimo sa una, di ba? Oo. Ako lang uyab. Ugwa mi magkabuwag na. Dong, ay kalimot dong, ha? Minyo ba ka, ha? Dili mayo nga magbudhi kasi mong sawa dong. Kay aduna ra bay karma nga nagpaabot nimo sa unahan dong. Tiyo Lope, wa ko yung nahuna nga budhian ang akong asawa. Pero hapit ka mabuang nito Maribel. Ha?
Tiyo, kalimti na si Maribel. Nagsabot na ba ang tanan ha? Nga dili ta maghisgot bisan siyang ngan sa tubangan ni Cindy. Oy. Hala dong. Dato man ni bayhana dong. Tiyo, kinahanglang imuon niyang tugkaron og ilhon og maayo ang pagkatao ni ining Maris, tiyo. Kinahanglang bantayan ko na akong lihok og tinanawan. Kaya nagsiki og pasiplat si Andrew nako. Pero naunsa man ko. Nalipay kaayo ko nga nakakita niya. Andrew, nga pang niya magyud ka sa kundukan kanunay. Nga nung apektado man ang akong utok ko kasing-kasing kung makita ta ka. Hata na ako sila kape. Salamat ka nakita ko na pagbalik si Andrew. Ninas Maris dong. Naghagop pag yung kaugat-ima na mo. Panagsara ko makabaton og bisita din eh. Kay istrikto ang akong inahan. Ay, hindi karon ng imong inahan. Siya ang nagbantay karon sa tindahan. Mao ba? Pila mo kabuok ang nagpuyo din eh? Kamirang duha sa akong inahan. Pila man mo kagsuon? Ako rang usa. Muhangyo lang ko ninyo ha. Nganong gitutukan man ko nimo, Andrew? Ha? Kuan, may nahinumduman lang ko. Nahinumdum na sa siyang uyab, day. Sa una nga, si Carla angan. Parehas ko na siya ni Mugtingog ba? Mao ba? Kinsa din ngan si mong mama? Rosa. Rosa? Dong, mura mo lagi kag nag-interview. Aplikante trabaho dong. Usa ba? Ha? Kuan, sige. Pagsulti una mo diha. Magbabo ko sa gawas. Sige, tiyo. Okay. Naunsa da ito siya? Ana, ay na lang to sa tagda day. Kuan, naglibog ko usahay anak niya, ni Andrew. Kay, minyo naman unta na siya, pero mahilig pa maghihapog mo abi-abi gwapang babae. Kun bati di ay? Mo abi-abi sa, pero lahi ra gyud kung gwapa abi-abihon gina niya. Atod hining dili na ta mag-iskot ni Andrew is. Ni ako, doon ako'y klarohon gyud. Unsa man na? Uyab na ta, o dili? Klaro habi? Dili. Pero, di ba, mingon makanako, nga musugot ka nga mahimong kabahin sa akong kinabuhi. Ha? Buti pasabot, ni anak day, uyab na ta. Hala, sorry ha. Wa ta magkasinapot. Misugot ko nga mahimo kang kabahin sa akong kinabuhi. Isip higala. Unsa? Mauna nga akong kasulti. Isip higala. Kawa pa ko ta magkita. Tuod no? Mao nga higala lang una ta. Nakasabot ko. Nakasabot ako. Muguagin ako. Nagtuo man din ko nga uyab na ta. Ay. Okay lang. Nakasabot ko. Ingon ana man gyud mong mga lalaki usahay. Unya, kung manguyab ko nimo, imo na kong sugton. Nakita naman kita. Niya naman yun. Ayaw lang pagdali. Ha? Pero, ay, kuan man, nag-anan naman ko katiguang Maris taon. Pungpugong lagun si idading ako. Dili unya ako makahimog anak day. Guguang na ba tanta? Ha? Lahi naman gina ang lawas sa tao kung matiguang na daghan naman kayong di mo lihok murang mukaging na ba? Bata-bata pa man sab ko. Mao nga wa ko magdali. Sige. Di lang sab ko magdali. Salamat. Unsa man ang hitabo Gisungog mo ko sa hikayon. Ang naong anang Maris.
Ang porma siyang naong. Sama gyud ka, Maribel. Pero, albino si Maribel. Samtang siya, brown ang kolor siyang panit ug itom ang iyang buhok. Oh, Salamat sa inyong pagbisita nako ha. Pero dili mahimong magdugay mo. Kay basin mo pauli og sayo si mama. Masuko gid ang imong mama kung pamisitaan ka. Oo, Oo di ay. maglikay na yan ko kasapa. Awa. Masuko gid siya kung gabi na kaya kung dako nga mamisita. Dili mo mahimong mabisita og adlaw dinhi sa bahay. Uy, nga naman. Oh, ha? Nganong di maga mahimong bisitahan og adlong dako? Mao lang. Daghan kog buhaton. Ug niya sa bang akong inahan. Kay muuli man na siyag paniud to. Kung mao na, sa gabi ini mamisita nimo. Me? Ako ang driver sa akong tiyo. Mao nga magakuyog jud ko niya kung mamisita siya. Mao pa? mao na Maris. O unya, din lami magdugay. Sige. Amping mo sa pagbiyahe. Dungan ro. Naunsa man kadung? Ano sige magkagpanghupaw diha? Wa man tiyo. Ay na ko tagda. Kita may kauban dong. Makatagad yun ko. Kung mo-action ka kalaay ba? Wa mo ko laay tiyo. Mura lang ko og nahibong atong Maris. Ha? Nga naman dong? Parehas yun siya sa hapit tanan sa akong kaila. Unsa? Uy. Kalimti na taon is Maris dong, taon. Ako naman na ayaw na nagilabti ha, dong. Unsa ba ka, Tiyo, uy? ayaw ka bala ka, tiyo. Dili mahitabong mangilog ko. Minyon ang good ko. Og mahal na ko akong asawa. Oh. Maya na maklaro ba? Kay nabuang ba yung kahapit atong Maribel? Kalimti lagi si Maribel, tiyo. Uy. Anong muli ko magapaingon sa merkado? Ha, dong, anro? Magpalit og prutas para ni Cindy, tiyo. Dili ka lang, tiyo. Sa matas Andrew? Wala man og tensyonado gamay? Wala siglam og gunahuna? Narang stall number 8. Abli pa. Kinana makita na ko ang naninda diha. Di na lang kong padol. Ako lang paabuton ko kinsa ang naninda diha karon. Nalipay kaay ko nga nakakita ko ni Andrew. Wagit siya mausap. Buutan lang gihapon siya. Pero magsige lang siya tutok na ako. Mura siya nagduda nga ako si Maribel. Pero bahala na. Ang importante nga nakita ko na sab si Andrew. Malipay na ko, anak. Mugawas lang unta ang naninda ng stall number 8. Ayo! Oh, Ayo! naalas ng bata. Manang! Ayo! Kung saan sa may tuyo, di mo bata ka? Ang inahan ka ni Maribel ang may gawa sa tindahan. Ha? Si Manarusa yung ka na. Kung mauna, si Maris, maong si Maribel. Pero, anong dili naman siya albino? Nganong itong naman ay yung buhok? O brown na yung panit? Kung saan man yung pagkahitabo ka? Kanong giilan ba ni Maribel sa Tio Lope? Ay, naman is dong Andrew. Oh, niya na siya. Oh, dong. Hay, manang protes dong. Wa ni beligya, Tio. Dong, mura na mihanap ang akong pagpanguyab ni Maris dong. Nganong nakasulti makaana?
di man gid ay may uyab si Maris. Unsa? Nga naman di ay. Unsa may resulta sa inyong panagsulti ganina? Mihinap naman. Kaya amigo raman yun kuno di ang iyang pagtanaw din ako ganina. Unsa? Abi ba na ko? Nagkasinabot na mo? Wag, may magkasinabot mo eh. Mao nga, natuo ko nga. Uyab na mi. Wa di ay. Unsa? Ay talaga dong. Mag-always mama ini. Ay nga, why siguro nga akong papanguyab. Ayaw siya gunungit iyo. Unsa? Sikirtoho na tog adto si Maris sa ila. O kung asa man siya. Aron mutugod siya nga mahal nimo siya. Maayo ka? Mura man kong namugos anak dong. Doon na mga babae tiyo nga dili madag istorya sa mga lalaki. Ukusan na si Maris. Mga ayaw yun siya hunungi. Nganong nagtungo ka man diya, Maribel? Uwa ka ganahe sa atong sudan? Giganahan man, ma. Unsa man ka? Uwa ka makatuog gabi, unsa? Di manggit ko makatuog o gabi, ma. Kay mauman ang akong tingmata. Gusto dito. Pero minom sa duha katasang kape, unsa no? Naabdan pa na akong duha katasang kape sa lababo. Nagkape na sad ka, no? Oo, ma. Mao na. Nagkape ko. Mao nga wa ko makatugog sa'yo ganinang kadlawon. Ug hangtod karon wa pa ko magtuka. Inom na lagatas. Aron makatuog ka. Oo, ma. Oh, love. Nganong murag wa man kay kanang mukaon? Ha? Unsa may gana? Kalami ining luto ni Lola? Ma, ayun lang pag daw mga maminyo dahil ko ha. Ano man, kundi si Clarong imong uyab, na-discourage siya pagkakita niya si imong naong. Murag wa man noon batiis akong naong, ma. Kay mingon man siya nga, pabalikon ko pirmi. Nagunahuna pa to kung angay na ba siya maminyo o dili tiyo. Love, muna lang lakaw ni mo ha. Mag-field pa ko karon. Okay. Sirit mo naglakaw? Wa man lang mo kiss ni mo, day? Naunsa man is Andrew? Mura mo nagwa sa iyang kaugalingon? Bitaw, mura siyang magsigid sa lantaw layo. Tiyo, wag ka makapantay sa lihok ni Andrew? Ha? Wa man. Wa man, day. Ada, busy lang tingali na utok niya, day. Kay dagan mo siya trabaho, god. Sabtan lang ang bana ni mo, day. Pero, mura man og. Lahom kaayo si Ogyaw na ako na, tiyo. Kinang ako ni Maklaro. Hindi ko mahimutang nga magulong na sa akong nakita kang Maris gabi. Ang naong ni Maris. Ang purmasi ang naong. Ang Maribel gud. Ug ang iyang inahan ang akong nakita sa tindahan nila. Buti pa sabot. Nga niya na sila sa syudad. Pero kinang ako gini Maklaro. Maribel, wadto na ko sa tindahan. Ma. Katuog lang diya, ha? Kay karong gabi, ikaw una ako ibilin sa tindahan kay doon ako'y lakton. Ma, Rosa. Ang bata na anasad. Hoy! Liling man ako ngan manang. Dili man, huy! Nag-unsa na sa kadya sa mong gate, ha? Naglili ni Ate Maribel. Ngano naman, sad? Mingon man siya nga, doon na siya mga patilya nga ipilin din niya sa gate. Naa ang sako sa botilya. Hala, bitbita na o sibat na. Manang, naa si Ate Maribel? Wa! Ayaw pamakak man ng rusa, oy. Bahad pa yan ng mamakak ka. Helam na! Helam! Ayaw pagsamok-samok din niya. Wa man ko magsamok-samok. Nagkuha naman ko botilya. Kanang sako alsahan na. Ay pagdugay niya, ha? Ayaw pagsamok ni Maribel kay natog ni.
Oh, manang. Salamat. Ngawa mo naman ako, Cindy. Magdali ko. Ang bata si Liling man naguyod og sako sa kasada. Ala, Kuya Andrew! Naalagin ka din eh! Di magagikan. Sa ilang ate Maribel. Maribel? Nakay kailang Maribel diha sa dakong bahay? Ukod! Si ate Maribel akong Mika, anak ni Manang Rosa. Sila gid eh. Kuya, nakay botilya diya, kuya? Dali. Isakay na imong sako diri sa auto. Ihatod di ka kung asa ni mo ibaligya. Hala, tinuod ka, kuya? Baka kung di kog naong? Oh, dili. Gwapo imong naong. Sige na. Ayaw na lang gugulo-ulohi pa. Isakay na diri imong sako. Yay! Kuya, tanawa, dakan kog halin. Mayo noon. Punta na ako karon. Ha? Tagaan na sad ko ni mo 100? Oo. Basta tabangan ko nimo. Unsa man akong itabang nimo, kuya? Basta. Doon ako ipatabangan nimo. Sakay na. Ihatod di ka sa inyo. At tumong kog ospital, kuya. Magunsa man ka sa ospital? Tuaman nang akong mangoy dito. Nasakit man. May manghod pa day ka? Oh, kipa-ospital ni mama kay kihupak. Dali, ihatod di ka sa ospital. Naunsa man is Andrew? Di ba mo tupag sa iyong cellphone? Tawagan ako usap. Oh. Tunay ni vibrate. Oh. Ang cellphone na ni Andrew. Nabili din sa sofa. Oh my God. Nanong iyan ang mas nalimtan. Ay, naman sa nahuna ining tawhana. Nga nalimtan ang mas iyang cellphone. Naunsa man ko. Di naman ko makatuog. May nanuktok sa pultahan. Si Liling naman sa tingali ni. Ang dakong pultahan yun ang gituktok. At tuon ko. Pero di din ako mahimong aplihon. Kay adlawan pa. Kinsa na? Maribel? Oh, si Andrew? Maribel? Naibaw ko nga, ikaw lang naa sa sud. Abli kining pultahan, Maribel. Nasayop ka. Dili Maribel ang ako ngan. Ako si Maris. Ay na lang barugi yung bakak, Maribel. Nakita ko nang imong inahan sa iyong tindahan sa ubos. Dito sa merkado. Ug misulti na ako ang bata nga si Lily nga ikaw ang iyang higala. Nga niya din eh. Kung Maribel ang imong pangan. Busa! Ayaw na lang pamakap! Maribel! Dili ka makatago na ako! Palayo na ako, Andrew! Maribel! Minyo ka na! Ug mahal ka sa imong asawa, di ba? Busa pa uli na sa inyo! Ug atiman na ang imong asawa! Pero nga nung giilan mo man ang akong uyuan, Maribel! Oh... Ha? Nga nung giilan ni mo ang akong uyuan! Pasaylo ako ninyo! Dili na ni mausap! Maribel! Gusto na ko makikigala ni mo! Busa pakita na ako! Abli kining pultahan! Dili ko mahimong mugawas ng adlaw dako, Andrew! Nalimot ka sa kong isulti ni mo? Babahay ko sa kagabion! Masunog ko kung maigo ko sa silaw sa adlaw! Unsa? Busa palayo na lang din eh! May sakit ko! Dili ko magagawas ng adlaw! Busa dili ba mo makiguban ko ninyo ang adlawang dako? May sakit kong solar urticaria! Unsa? Busa lakaw na! Ug ayaw na pagbalik din eh! Gusto na ko makikigala ni mo! Gusto lang kong makabati sa imong tingog, Andrew!
Maribel! Pasaylo akon kung nakikigala ko sa imong uyuan. Ang tinuod, gusto lang ko makapati sa imong tingog. Ug wa ko mahibaw kung ngano. Maribel! Mahimo lang ko makikigala nimo sa cellphone. Pero dili mahimo ka magpakita ko ninyo sa adlaw. Kuya, naalagi ka diha. Oh, si Liling. Ayaw pakita ni Liling. Higala na sa bata. Sige, ato na ko. Pero manawag ko nimo. Day? Day! Anong may balik man ka? Dito naman ka sa ospital. Wa man ko magtukay sa ospital, kuya. Unya, anong may balik man ka din eh? Nalimtan mo gud nako akong sako, kuya mo, ni balik ko. Mau ba? Kuya, amika day mo ni Ate Maribel? Day, Liling. Day, pamati na ko ha. Wa kay sultihan nga may anhi ko din ha. Lo, unya, mamakak ko, kuya. Ayaw lang panabi. Kung may mangutanan nimo, okay? Ayaw lang pagsulti, bahin ako. Ngano man, kuya? Kay dili mahimo nga mahibaw ang mama ni Maribel nga dinhi ko. Iya kong tigbason kung mahibaw siya. Ha? Tinuod ka, kuya? Tigbason ka? Oo, busa. Day, ayaw yung panabiha nga dinhi ko. Kadlok, tigbason. Sige, dili ko manabi, kuya. Salamat. Unya, kuya, hatagan ko nimo kwarta. Oo, hatagan ta ka. Salamat kami lakaw na si Andrew. Pero, unsa magkailang ipinagsultihan ni Liling? Maayo lang unta kun dili manapi si Liling kang mama. Nakailar ba siya ni mama? Milaban na akong uo. Diin man ka, Andrew. Cindy? Diin man ka, Andrew! Cindy, nasuko ka? May balik ka na sa imong bisyo? Unsi bisyo? Nganong gibili ni mo imong cellphone? Imong gituyo aron dili ta ka makontak on sa no? Nag-failed ko, Cindy. Nanawag ko sa opisina. Wa ka mo trabaho. Diin man ka? Cindy, nagduda ka nga lain akong gilakaw? Ngano? Angay ba nga dili ko magduda? Cindy, dili na ta mag-away. Dili ko ganahang makikaway. Pero nagsugod na sa kagkausap. Pero may kang wasin mo kaugalingon. Nabisi ka sa laing butang. Ang imong huna-huna nabisi sa laing butang, Andrew. Cindy! Asawa ko nimo. O gamay nimo kausaban baka ila ko. Unsa man? May lain na sa kang babae kabuangan? Wa! Naunsa man ka? Kun mo na, sultihi ko kung diin kagikan. Okay. Dili unta ni angay akong isulti nimo. Pero kinahanglan mahibaw ka. Unsa man na? Dito ko sa busay. Ug nag-unsa ka man sa busay? Nagtanaw sa yuta nga gusto kong paliton para nimo. Unsa? Mao ka na. Ug kung masabot na akong tag-iya, dadun ti ka dito. Mao ba? May nagustuhan da ikang yuta? Oo. Ug gusto ko nga adto ta dito magtukod og bahay bakasyonan. Wow! Kun mao na, dili ko angay nga maghuna-huna og dautan, love. Cindy, kasal na ta. Ug di na mahitabong mailog pa ko sa lain. Mao ba? Mao ka na. Gigutom ko. Mabuwa pa ko'y kaon. Ay, sige, kaligo sa dito. Unya mag-andam ko sa kusina og pagkaon, love. Naunsa man ni Maris? Di man mo tubag. Yo. Unsa man na? Nanawag ka ni Maris? Udong. Pero di man mo tubag. Tingali busy sa tindahan. Unsa man? Mamisita ka? Unta. Sige, ubanan ta ka. Ni
Niangi mong sukli, Dong. Maribel, labad akong umong maniratag sa'yo, ha? Di mo da, labad yun. Sa'yo pa man kaayo, ma. Dagan pa kay mamalik. Una na lang pauli, ma. Unsa? Pero, Ma, kinahanaman ning kamot ta nga makatigom ta, di ba? oo, pero... Maong una na lang pauli dito. Kaya ako nila'y bahala din sa tindahan. Oh, sige, pero... Kung wala na kayo mamalit, panarang ka na lang niya, ha? Oo, ma. Sige na, adto na ko. Tiyo, ikaw na lang adto ni Maris. Ha? Unya ikaw dong. Anilan ako sa auto, Tiyo, magpaabot nimo. O dong. Kupuhan ko dong, ano? Gwapon ba ko dong? Ha? Oo, Tiyo. Gwapo ka na. Sige, sige. Lakaw na kay tingalig manira na tindahan. Wa naman kaayo na malit. Manira na lang ko. Maayong gabi niya, Maris. Uy, Lupe? Niya ka? Oo, in taon. Mamisita ni mo. Na di ko regalo para ni mo. Dawa ka, oh? Dili ko mahimong mo dahot og regalo, Lupe. Kay tingalig makita ni Mama. Ha? Sorry ha. Tuod, ikaw rang usa? Kuan, tuara sa auto si Andro. Oh, dali. Magalwalo ta. Okay? Una ka manira sa imong tindahan? May mo magka? Halo-halo? Oo, dali. Sige. Tabangan ti ka pagpanira, ha? Dili ta mahimong magdugay din hi, Lupe. Naibaw ko. Magdali rita. Humanin mo kaon sa halo-halo, iyato di ka na mo. Dili mahimong ihatod ko ninyo. Uy. Niyar mo din, Andro, may kay natutulan minimo. Dali, magalwalo ka. Excuse me. Sir, niyara yung juice, oh. Ay! Ayaw! Nabasa ako! Hini-hini, no! Naipasan na ako kung amiga, oh! Sorry. Ay! Ayaw paghikap na ako! Dihaw na mo! Tiyo, di ako na ka, ha? Ako na siya sundan. Naunsa mo to siya? Sir, sorry kayo, sir. Maris! Balik! Ay, aray, ikaginga kong tuhod sa sunod ng hadang pag inihinain taon, ha? Ayaw taon pangibo og Diyos! Dili bahimo nga doon ay makakita ining akong naong. Nausa naman ka nga akong make-up sa naong. Maris! Uwat ako! Maribel! Bisunod ako si Andro. Dili, usaon man rin ako. Dili bahimo nga masundan ko niya. Basin kung milutaw na ang puti kong panit. Bahala na, mudagan kong maayo. Nain motor. Dong! Dong! Pasakya ko, Dong! Si Maris, misakay sa motor. Umupasirit nagpadagan paingon sa ibabaw. Ipaulay dyan siya sa ilang bahay. Dong! Dong! Hay naman, Maris! Hay, Dong! Tuwa na tayo, nakasakay ng motor. Uy, naunsa mo to siya? Kalit ng midagan nga nayaban og tubig. Tiyo, di lang ta mamugos niya, oy. Pero ganahan magikon niya, Dong. Mao nang tinuodong. Kuha pagid ka ayos, Maris. Unya, ang akong dugan, Dong, muragin og milukso sa akong pagkakita niya. Pero, ipaunsam na mo, Tiyo, nga mura naman og... Og unsa? Tiyo, mangita lang taglang babae nga imong kalingawan. Unsa? Pero, nga naman, Dong. Naaman si Maris. Gawas pa, ganahan man ko nga makakita niya, Dong. Naigugman ako niya, Dong. Unsa? Lakaw na tayo. Kuwaan lang auto. Kaya ako'y mangita ni Maris. Unsa? Kaya musakil lang kong motor. Kaya basin tuwa siya paingon sa ibabaw. Basin mi paulin to sa ila, Dong. Di na ba takaduol sa ilang bahay? Tiyo, ingon-in lang atong buhaton. Doon lang ako pabuta sa sakyanan. Unya, tawag si Maris dito sa sakyanan, Tiyo. Sige, Tiyo. Ha? Uy,
Naunsa naman nun eh. Si Andrew naman nino inahasang pagpangitang Maris. Uy, pero... ako ang naging sundog si Andrew. At doon lang ko manawag ni Maris sa auto. Lugar lang diha, dong. Oh, niya nga complete, oh. Salamat, ma'am. Sige, salamat. Anilagon ako sa kawas sa gate. Nilagon ako mapaduol sa bahay. Nahibuong na gito sila si Andrew ug Lupe. Kung ganong midagan ko, human ko mayapi o Diyos. Kapait ining akong kinabuhi, oy. Dili gid ko mahimong musagol sa mga tao. Lugar lang do. Anin lang ko din sa skina. Maglakaw na lang ko. Niya complete, oh. Salamat, sir. Sigurado yun ko. Nga may pauli na diya sa bahay katong Maribel. Kailangan masusin ako. Nga nung midagan siya. Nara rin akong bahay. Pero may sugar sa suod. Nakasuod na kasi Maribel. Uy, unsa mo ron? Dunay naghilak. Nganong ingod edi pa nang akong kinabuhi. Ganong lahi mangyud ko sa uban. Maribel? Oh, dili. Andrew, nganong misarod ka din eh? Magsulti na, Maribel. Ayaw pagdool ako. Maribel, ayaw ka hadlok na ako. Higala na ta, di ba? Oh. Ayaw ka bala ka. Huwag mahibaw sa mong sikreto. Andrew. Maribel, misulti ka na ako sa mong sikreto. Ug himuon ko ni nga ako sa nga sikreto, Maribel. Ha? Ug ayaw ka hadlok. Dili may tabo nga ibutang ta ka sa kadaot. Pero gusto lang kong mahibaw kung anong nahadlok ka nga nabasa ka. Maribel, munaunaan na lang nga sa utang higala. Usbon ko, ang imong sikreto, ako sab nga sikreto. Mao ka na, Maribel. Ako nang isaad di mo. Gaway mahibaw sa atong panagkita ug panagsulti. Andrew. Karon, mahimo ba nga sultihan ko nimo? Kung anong midagan ka? Kung anong dili ka na albino nga tanawon? Fake ang akong kolor sa panit karon, Andrew. Unsa? Kuhaon ko kining akong hood. Aron makita nimo ang akong naog. Na, Andrew. Naklaro mo pa ang akong naong. Hayag ang puwad. Makita mo ang kausapan sa akong naong. Tuod. Milutaw ang puting panit sa nabasa sa Diyos. Ang mao ka lang akong tinuod kapag katao, Andrew. O ikaw lang ang nahibaw ni Ini. Bisa naging uyuan ka si Lupe. Huwa ba hibaw, Ini? Talagsaon ka din, Maribel. Ayaw kalimot sa akong ngahan sa atubangan ni Lupe. Ako si Maris. Gusto. Si Tio Lupe. Ganina na siyang nagsigig panawag. Pero walang na ako tubaga. Tubaga na siya. Uging na nga, may pauli ka na. Pagpapaulian na siya. Gusto man ni Maris. Di man mo tubag. No. Maris, salamat. Salamat kami tubag yung kaday. Nabala ka na kay kunin mo day. Sorry, Lupe, ha?
Pero ang saon na nga Nga unsa? kalit lang nila pa ako. Ha? Mula ba ang imong kung mabasa sa Diyos lang, Maris? Ha? Dili ang Diyos ang nakaingon na milabadan ako ko. Daan agad siyang labad. Gawas pa hakuan. Maris, amiga na maghata. Ibahin ako ang imong problema. Unsa man na? Mahibaw ka raon niya. Maayaw ka diin na lang, Lupe. Kuan, nianak ko sa amo. Dili na ko magkabalik niya. Gawas pa. Nahadlog ko kay nakitaan ko sa akong silingan. O sa sakta lang ko ha. Walay problema. Salamat sa mga biuban ka namo. O, salamat sa simbang ka. Sa sunod gayon ba, di na taadto dito ha? Ako ni murdani mo pagkaon para nimo yun. Sa gawas na lang ta mga on. Okay? Sige. Bug salamat sa pagsabot ha, Lupe. Bye. Bye, Maris. Tuana, nakapangayon akong pasaylo ni Tio Lupe nimo. Andrew, gabi na. Maayo tingali nga mo pauli ka na. Maribel, nga nung dili man ka makagawas kung adlaw. Untop alas 12 sa unto. Balika ko din sa paya. Unsa? Gusto kang mahibaw ko noon sakit ko. Balika ko ug maaron mahibaw ka. Ug makaila ka na ako sa hingpit kun nganong ingon ko niini. Maribel. Sige na, kapi na. Pauli na. Kay gipangita ka na karon sa imong asawa. Maribel. Good night, Andrew. Noon sa man ko. Ganun na balakam kay ko sa kahimtang ni Maribel. Gusto kong mahibaw kung unsa gid siya. Hain naman ni sila. O, sige. Papagir mauli ang duha. Ay, wa pa manggit lula, uy. Ay, naunsa na matad ka ha. O, ikaw, naunsa matad ka niya. Nag-uol na sad ka. O, lula. Unsa naman sa problema ni mo? Nabalaka ko, lula. Sa unsa naman sad? Ni Andrew, ambot bala. Sensitibo lang kitingali kaayo ko, pero mura man doon nagilahi nga lihok si Andrew karon. Unsa naman sa nagibati ni mo, eh? Pangigi, lula. Unsa? Ambot, sobra nagitingaling akong gugma ni Andrew. Mo nga naingon ko ini. Pero, di na ko mapugnan ang pagpangigi kang Andrew. Langan nung ingon man ini. Nganong dali man kong magduda kang Andrew. Hindi. Kinahanglan mo salig kasi mong bana. Kay maunang usa sa rason kung nganong magdugay ang panagtiayon. Oh. Kung usa pa, kailangang nakasentro sa inyong panagtipon ang Ginoo. Kay kung isalig ni mos Ginoo ang imong kaminyon, ipalayo gid niya sa tentasyon ang imong bana. Oh, lula. Kung ako pa ikaw, matuog ka na lang. Huwag mo maapsi si Maris dong. Wa, tiyo? Noong sa magyukato siya dong, no? Anong midagan man siya? Stilan, nainumdum lang noon ko sa salida nga Jezebel. Anong rin ang salida, tiyo? Kanas Jezebel ba dong? Dili na siya mahimong mabasa og tubig. Kay mahimo na siyang isda. Mau ba? Mau na dong. May gikadlukan na nga rito si Maris tiyo nga laing tao. Nahibawan naman ka. Nga naglikay siya nga makita anong laing mga tao. Oo noon. Pero, gikuyuan man ko nga nagtanaw niya nga bidagan pagkabasa. Tiyo, kalimtin na una to siya tiyo eh. Kana ang dili gina ko may tabo dong. Di gina ko na mahimo. Nga kalimtan ako si Maris. Unsa? Buhaton gina ko dong. Buhaton gina ko ang tanan. Nga magustuhan ko niya dong.
Mga sawa gyud ko ni Maris nung. Unsa? Pero tiyo, Oh, unsa man? Di ka ganahan nga makatiya ka og gwapa nga unya batan-on pa. Unsa? ganahan man, pero... sige. Ikaw good. Pero, kuan ba? Dung Andro. Naunsa man ka? Mura man ka og wa sa imong kaugalingon? Naunsa ka nung? Sorry tiyo. Sorry kayo, pero... Nagunahon na lang ko ni Cindy. Basin, nagmata na ni karon. Ako bahala sa imong asawa dong. Unsa? Nidagan ang imong uyab, tiyo? Ulagi day. Midagan nga nabasa sa Diyos. Sinong Andro tao na kagukod. Unsaon nga, misakit sa mga akong tuhod. Hala, uy. Ka-ignorante ko na nababayana, tiyo. Nag-chika di mo? Ay, love. Tuwa na sa grihan ng auto, tiyo. Hao niya, unsa ba nahitabo sa imong paggukod atong Maris, love? Ha? Oh, Andrew. Misiga man ko ng imong mata. Matud ko, unsay nahitabo sa imong paggukod atong Maris. Wala na ako mapsi si Maris. Bao ba? Ngano ka nidagan man siya, no? May nakitaan siguro siya nga kaila. O nahadlok nga, may bawaan siya siyang mama nga. Nikuyog na to, tiyo. Mausab. Di mo ganahan ang iyang inahan nga mahigala siya. Uy, kakuyaw gud ana. Bata pa day kaayo ng Maris, tiyo? Ay, daga na kay siya day. Oh, mao ba? Unya ka ni dagan man in town siya, uy. Doon na lang yung mga ginikanan nga sobra nga maprotektar sila mga anak. Bisang utag ko ng ilang mga anak. Unya, gabiin naman. Matug na ta, Andrew. Maligo na ko, Cindy. Okay. Tiyo Lope, unsa magihitsuraan ng Maris? Gwapa siya day. Gamay siya naong. Utan kayo. Oh, mo ba? O may pagka-inosente siya. Ngano man ko? Ngano di naman mawa sa kong nahuna si Maribel? Misamot na akong kaluing akong gibati para niya. Unya, unsa magkaibuti pasabot ini? No. Dili mahimo nga mauning akong bation. May asawa na ko. Pero, nganong interesado man ko nga mahibaw sa tinuod na pagkatao? Tingali. Tungod kay misteryosa siya. Mao tingali na. Pero ugma, mahibaw na ko kung anong dili siya mahimong mugawas kun adlaw. Naunsaman ko. Ang anong misaad man ko ni Andrew nga makikita niya ugma. Ay, unsaon naman lang kumakitaan siya ni Mama. Maribel, sa'yo mo papaninda. Okay raman, Ma. Dagan na ko galin. Tuod, maninda ka ugma, Ma? Nalina po kay dapat ko maning ako. Mao ba? Mutiwas na nagkato kay... Uy, sa nagnawang ni mo, Maribel? Nga naman din akong naong, Ma. Naunsa man eh. Ano napapas pa ng foundation? Paklaro na patak sa imong panit. Naunsa man na? Nabasa na? Ha? Oo, Ma. Nasirita ni og juice. Unsa? Ano ba? Kisa nag-inom? Ako ra, Ma. Kuan, nasirita na ni sa juice. Kanang na-straw bitaw. Nga napislit na ako. Og diri man paingon sa akong naong. Oo nyo ba nakakita as pagsilit sa juice? Wa man, Ma. Tuod, Ma. Mag-ilis na ko, ha? Sige. Kamato kong balik. Iguro ko may inom og tambal. Good night, Ma. Mapasaylo ako nga na makakunin mo. Pero dili mahimo nga mahibaho ka sa nahitabo na ako.
pagkaon sa akong asawa. Nakatuog na rin siya. Ay, dili mo unta ko angay nga magunahon naglaing babae. Karon nga may asawa na ko. Ay, pero higala lang mi si Maribel. Kana ang ibutan ako sa akong nahuna. Higala lang mi si Maribel. Andrew, love. Oh. Dali na. Katuog na. Love. Matuog na ko. Pero magpaugao na ako sa akong buhok. Ay, it's man, gusto ka nga akong i-blower ang imong buhok. No. Ayaw na. Dali na ni mauga akong buhok. Buntag na lang. Pero wak man gihapon ko makatug. Oh, Ma? Mibango naman lagi ka? Oo, pero labot pa man akong una. Nilawan ako maninda ron. Oh, unsa? Dili ka maninda? Anhira ka sa bahay, Ma? Oo, Maribel. Mupahoy lang una ko. Hala, muanhira pa si Andrew. Hindi ko pinangarap na Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Maribel sa kagabhion. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Alex Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Mga tunubog kasikas, Aldwin Nacorda. Recording editor, Ariel Mancao ug Jan Lloyd Cabiana. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Buto ka listeners, ang part 9 sa Maribel sa kagabi no, ug salamat kayo sa inyong kanunay pagpaminaw no, bisag binalik ni atong drama karon. Kay wala pa gyud nako matagad ang drama nga ako ang nasugdan ba kay labad ang ulo lagi mga ka-listeners labad sig subay-subay. Wala pa kondisyon. Wala pa ko'y kondisyon magsubay-subay ba sa maong drama ba kay dugay mo kay trabahoon. Downloadon pa nya taas kay live streaming. Basta ikapoy ko labad sa uba. Muna nga pasinsa kay mga ka-listeners no, labi na sa mga karaang listeners nga nagpaabot og bag-o ba nga bag-os pang dungog ba pero dugay ng drama ko. Pasinsa jud kay niyang tanan no. Labi na nila Isim, Ma'am Life Journey, Ma'am Grace Blanca Flor, Ma'am Zuli no. Nagasuporta gid ba sila Ma'am Bill no, sila Ma'am Cecil Rubin no. Nagasuporta sa akong channel ba sila Mo Itbe Garcia, Angie Di Garcia no, may pasinsa gid niya no. Nga wala sa ko i-upload nga bag-o sa pangdungog nga drama no kay lagi kapuyan sigog subay-subay mga ka-listeners no. Ano nga kuan relax ako gamay ba kay labad-labad baguning ugod nga labi na udto bitaw grabing inita nung panahon na gid mga ka-listeners no. Preting inita gid. Ya mag-start ko sa akong payag na mag-edit ko musamot kalabad ang ulo kay preting inita gid duol sa atop man. Labad sa ulo gid. Di ko ka-focus mo na nga gabi ko magsugod kanang edit makadlawunan gyud ko tungod sa binibitahan ko ni gabi mga ka-listeners kay bugnaw sa una ba og kanang kay mingaw naman no, linaw imong unahon na bugnaw sa kang panahon no. Muna pabor i-edit ba muna makadlawunan ko makatog pug ko kay kanang pag-mix dugay man paabot maabot mo pug tag media oras usahay media oras niya ini-upload pa another media oras tag mao 1 hour so makatog og pinaabot muna nga agid lisod nang magkaidara na muangko na lang gid nga nakaidara na no magkaluya na ba no mao gini labing tinuod no di gyud ta kalikay ning magkaidara na magkaluya gid no muna ang amping lagi kinunay mga ka-listeners labi na sa mga nanay mga balatian no
maintain yun yung exercise, no? Iwas sa mga pagkaon nga bawal, no? Labi na yung mga high blood na ka, bawal ka sa mga humba, mga tambok, mga para tamis, no? Ay ako hinamis ba ko? Muna akong problema, muna akong gi kuan doon. Gi minus-minusan na. Kay para makasurvive pa ba kay lisod ding maabuso tong lawas, no? Mo dita mag-exercise nya di pa healthy itong gikaon na samot, no? Nang karon nagplano kung mobalik og jogging na pud mga ka-listeners, no? Okay, mga ka-listeners, thank you so much for watching og Merry Christmas og Happy New Year 2024, no? Kanatong tanan. God bless us all. Happy New